the Son of God. Ang imong sa balaang kasulatan, tataw tinaw, ang iglesia, ang simbahan, ang haligi o patukuranan sa tanang kamatuuran. So ang simbahan, maabitaw kaya naghupot man siya sa truth, naghupot man siya sa kamatuuran, daghan kaayong gustong mubato. Daghan kaayong magsulay na bukupa ni ining maong simbahan na. Maabitaw sa 1st, 2nd, and 3rd century, grabe nagko ang mga persecution. Limang kagnaagoy 10 great persecutions, pero wag yun nahitabo nga nabukan ang Iglesia Katolika. Huwag yung nahitabong anapugan ang iglesia ang iyang gitukod. Nga naman sa Antikristo. Et fortes en ferenon prevalibon adversus iyang. Even the gates of hell shall not prevail against it. Dili o dili mabungkar. Nahupno na lang ang Imperium Romano. Nahupno na lang ang templo sa mga Hudyo. Nabukan ang daghang mga gingharian. Apan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ni Barong luyo sa daghang naninguha sa pagbukan o pagkupa ni ining maong simbahana. Mabito karon, nagtanaw ko sa social networking site, grabe ang tawag anang atake sa simbahan. Kay sayon man ta nga nato ang tawag anang pangulo karon na ay tawag anang dili man ingon nga hatred kung dili na ay nabinbin nakasakit sa atong simbahan sa Pilipinas. Pero wala ko magtuo nga ang tibok simbahan ang iyang kalaban nga naman kay bisan gani ang iyang mama wala niya giagni nga ma before ka mamatay dili sa ka sa Iglesia ni Duterte bagyo nagpabiling Katoliko o gani ang iyang mga practices, nagpabiling Katoliko o gani gidawat pa niya ang tubag sa papa nga gitagaan siya og pasaylo. So nagpasabot nga wa pamatangtang ang pagkatoliko sa atong halangdong presidente. Pero naa lang gyud panahon nga tungod sa politikanhong aspeto na ay mga butang nga dili magkasinabot ang lider sa simbahan nato og siya mismo. Pero kung moingon kang nag-i-atake ang Iglesia Katolika, gubaon ang Iglesia Katolika. Kaysa karon lang, di lagi protestante ang maguba. Dili na kay mga dili Katoliko ang niguba ni ining maong simbahana. Apil pa ang membro, sakop ni ining maong simbahana, naningkamot sa pagduwa. Katoliko ron mo ay unang mga atake sa obispo. Katoliko karon mo ay unang mga atake sa pari. Nga naman, kay wag na'y pagtuo, nakalimot sila. Nakalimot sila sa Diyos nung kamatuuran na si Kristo ang nagtukod niining maong iglesia ha. Sa kingon na ganila ni Brother John Jonah, nag-ingon siya na. Bisang pag naya mga badlungon, pero wak man nagpasamot. Nga nawala ang kabalaan anong simbahan na. Pwede niya mong atakihon personal ang pari, pwede niya mong atakihon personal ang obispo, pero ayaw atakiha ang tibuok simbahan. Kaya kung sa nagibuhat ni Apostol Pablo kaniadto, gilutos niya ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Gilutos niya ang katawhan nga diin sakop ni mga iglesia. Pamartyon pa. Pero unsa may nahitabo? Si ang mga Kristiyano bang hilak? Ang mga sakop ang simbahan ng hilak? No! Ang ninghilak si Ginoong Yesu Kristo. Unsa giingon niya kang Apostol Pablo? Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Kay dili mabulag si Kristo o ang simbahan. Kung atakihon ni mo ang pinatibuk ang simbahan, giatake nimo si Kristo. Kay ang simbahan og si Kristo dili og dili gayud mabuwag. Mabit pa kay naghumbot man sa kamatuoran, mao na nakabaton ta karon og Biblia. Mao nga naa tay gitawag og Biblia. Mabata mga eksona to mga dili Katoliko, nagbitbit og tawag anang Biblia, nagbitbit og kining mga sinulat na quoted or quotations from the Bible. Grabe sila bitbit, pero wak nila pasalamati ang responsable nga nagpagawas ng ining maong Biblia. O niya, ang pinakapait pa, kaysa dihang migawas kining libro nga Biblia, gisabot supay sa ilang kaugalingon nga pagsabot. E unsa may gingon? Unsa may gingon? Sige, tawag og balaang kasulatan. 1 Pedro Kapitulo 1, Versikulo 20. Sumala pa, San Pedro, in scripture,
There is no private interpretation. Diha sa kasulatan, walay kinahanglan, walay private interpretation. Mabitaw ning ato mga higala nga mga dili katoliko, human ubasa sa Biblia, human nga nakakaplag, way kaon-kaon, way inom-inom og tubig sulod sa tulog kaadlaw, nagbit-bit o Biblia, nagkuha tawag ana mga lapis, papamibulpit sa una, lapis paman. Pagkahuman, may kaon-kaon, may inom-inom o tubig, sige, basa o Biblia, pagkawas, anghel na. Pagkawas sa kwarto, anghel na. Napoy usap, nasubraan siguro pagtawag anang toon sa Biblia, human, niabot ito sa Imperial Hotel, naabri daw itong siradura, nisod ang bitoon. Di man ka bitoon ang isod? Niya pagkahuman, ingon niya siya, I am the appointed son of God. Ha? Murag correct. So, problema na, gandag kang nagbasa sa Biblia, nga nangasaag. Wa na nagkahubog sa kamaturan, nga naman, ni buwag, ni biya, ni detach, gikan sa punuan na mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa man na, anang kanang gitawag o punuan na unsa man na. Aw, ang Biblia nag-ingon, Kolosas 1:18, mao ang simbahan na mao ang iyang lawas. E unsa lang simbahan na? Di mas mayan ng mukaw tag libro kaya na ay panutihon nga kontrafaktong non valid argumentum nga ang pamahayag musupa gani na o musukwahi gani na sa mga libro o mga ebidensya o mga facts kanang pamahayaga dili na tinuod niya isa man ang simbana Encyclopedia International volume 15 page 520 kini nga libro. Yeah, atong basahon. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Atong dinisayon. Naa kuno duha ka balido nga kahulugan sa Iglesia Katolika nga ikatandi sa duha ka kinaiya ni Kristo. Nga maoy iyang magtutukod nga Diyos o tao. So kada ng iglesia sa Biblia, kanang niingon si Kristo nga akong iglesia, o kanang susyudad, nagian ko na Kristo nga ako ning susyudad, mao din na ang simbahang katoliko. O nagigkan kang Kristo, ngadto kang San Pedro, hantur karong panahon na walay bugto ang iyang kutay, ano man kinagtudlog kamaturan o usa sa gipagawas na kamaturan sa Iglesia Katolika o bisan ang ato mga egsoon ng mga dili katoliko kini mga Protestante, Iglesia ni Cristo, ni Manalo, kinang saksi ni Jehova o uban pa, mituo sa gipagawas aning Iglesia o sa matong gipagawas nito o sila, kanyang Biblia. Ganong makapagawas man sila aning maong gitawag og mga libruha? Ganong maka ingon man tanga kinahanglan tang muto? Ano man? Sinisyan na mo kayo ha? Okay. Ano man? Tungod sa hinunggan, nadiin ang iyang gitawag o kasaysayan, mabalik ngadto kang Kristo. Dali lang ha. Niya, basahon na to. Mas pinakamaayo nga ito ang gitawag o basahon.